Hah, karena magsigas hangin. Niabot na ko daras koan. Kabantian. Palay! Dagko na dyan doon, ilang ikagubtan. Lagir. Dia lagi dia. Di sama nih juga dekap nih. Hala anak ke aja dia. 2 kilo na. Desisinan sa Ano mo to? kanin. Di sana juga dekap mam. Kade hai? Oh, anak ke ah. Ha? Onion? Uy, nakulay. Isang kilo na lang. Karabing isang kilo na. 1 kilo ato. At tabo ka lagi isang kuhan. Utang ko naman kamot pero mamaka. Dos na. Kani ba kani siya Try ni? tira na og luyaw sa ba. Para. Gagmay naman tong uban. Tara. Wala mango pa di. Kagang day ni. Kagang mo na nilay. Tala mango bitaw na. Gikanis ko anay Alicia. Gikanis ko an kabumpat. Pagkuha ko og tangad. Kay isagol sa amang sinanaban nga kuan alimango. Dia may dagang tangad ring hampuong. Ha pagkita mas tangad ang daghana. Kugon siguro to ang naibot. Dos nga putod. Tara. Uwan-uwan gapon. Isagol sa kuan. Sinanaban nga alimango. Yung taligsik na pod. Ding. Oh! Uy! Dahil gwapo na. Ya! Ako na, pwede ka nagkupuhan. 2 yans ka to, 2 yans. Istorya ko labsong te. Abit tambak ba? Nga, ano marami mag-urs yun nun? Uy! Oh, tambak dud. Tambok pag-ahot diha. Diba? Be, tarang be? Batasan. Mana amal dake? Nakol dake. Oh, you see? Hala! You see? Wow! The pads, you know? Arang, wala. Mabase siguro daan nila na. Ginapuan ito uno sa gitod. Tad, maapil na naghugas ng isang insurance. Ano mo kasi nilo? Wah! Ya, maaf, boing ka nga mo naman. Akanta. Ah, Dek hugaw. hindi alam. Napa na na? Napitulot. Ako kung hiwa, be? Ha? Kali arang makuha din niya. Ha? Sakit pa dia. Ya, ka order ko sige. Karena ka sure dyan ang tambok na. Karo kaso, da. Be?
Patay na, di na kapaakya. Diya pa diya. Diya mga chicks insan, mga available ni sila insan. Ha? Makita kayong naong. Itag naong ka. Hawa mo diha pang tantaron ko man hinuon mo karon. Makita ko rin yung naong. Tatarin na mga sisar. Bakit diya? Baka kaya? Ha? Diya diya, tanong ko lang sila. Saraol. Saraol gapo. Saraol gapo eh. Pingis duman. Luto bikuan, karang alimango. Dos milk insan. Kana kay tam. Wow! Dos milk Yummy. dos alimango. Magkila ba ka na yan ay? Ulo. Da, Kay alimangong gwapa. arang lami aja rin. Ulo. Tambok ka, Zoy. Tambok ang ulo. Uy. Batas. Parang makas dila. Ang dila man. Tilapia. Sabi? Di na nikapaak ni. Wala na kinabuhi na. Aba diya, sigara ka tingog arin talaga. Saraping tabur kayo. Kita ram ka gwapa mo arhin na ka. Bakit ko rin ako man ay mong mansyon ko, kung kapila na na sila to. Lami aja ni. Bahala na high blood. Mansyon ba? Basta kay lami. Kampon. Anak ko no. Hawak ba? Arka po na itong hukut. Ha? Mura magkos kabaw. Mga vlogger to sila. Maulagi na sila mga vlogger ni. Kaya magsigas hangin. Niabot tabal ko daras koan. Kabantian. Magsigas hangin. Naing mo to. Diyan to yung makitaan dagat. Overlooking. Halarang view hadaan. Nabira ni Ramos, nabira sa gobyerno. Ang nabira. Aram rato ara palit sir, 1 million. Wala naman, 5 years ago. Nakita ang dagat dito eh. Wala maguto ako ko 5 years ang Kagagat. Dapat kamutuhan. Ha? Ha, kanang nay ans clip no. Kanang kinalasan. Kanang nay na puti gamay. Grabe. Abot na dito? Oo. Mo na to dito. Grabe aja ng kadani doon kay peaceful ka aja. Ilat o kanay, kana. Ano aja na ka aja ng kirudan, dutas bukag. Kana. Ha? Ikaw po na ka? Kana. Alam mo yan lagi. Katuri. Utro. Kana. Ganyan na sa gruway may ka. Kiuwi na nga mong hilot. Kana. Agay. Buang kahoy. Sige. Tagaan kang tangkugan na magkanang 20 day. Bayaran mo ko ka. Bayaran magkanang dali. Kang bayaran dali. Ang awa dos kini-kini. Adaw. Mga ito na kami hilot dahil una. Di pa. Nagkakaruga na malami naman. Sige pare. Maghuwi. Labi tap mo bakod pagkatapame. Bitnay tapame. Sige. Sige. Kana.
kana hilot kana. Lagi sa mga tawad nag-diet. Tana. Tana, maajan naman kami hilot day.